Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham. Ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo manggituman ang gisugo ko kanimo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo mag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw, at tuwa siya sa tuo sa Dios ug nangaliw po alang kanato. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini, ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tawo gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon, apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay.